Ang mga fundamentalist, nito mao ang ilang pagtutungod lang sa ilang pagbasa, gidawat ilang pagtutungod sa ilang pagbasa, pagka man nag-act sila, tungod lang kay ilahang nabasa. Ang simbahang katolika, dili. Nga naman, number one, ang simbahang katolika, nadawat sa mga katoliko ang pagtuo, pinaagi sa pagtudlo. Nga naman, kay sugot ni Ginoong Jesucristo, St. Matthew chapter 28 verse 20, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Imagine na, si Kristo mismo nagsulti ha, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Balikon nako, wa mo sulti si Kristo nga pabasaha sila sa tanan nga inyong gisulat. Kasi si Kristo mo to kasulat. Ang gingon ni Kristo, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So therefore, nag-establish si Kristo og usa ka institution nga kung diin mga magtutudlo. Ano to ingon si San Pablo? Galatians chapter 1 verse 8, ingon pa niya, bisan gani kung kami ug usa ka anghel magtudlo og ibang elyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo nganuman kay importante sila ang mga magtutudlo. Manang magbantay sa mga taong magtudlo, kung magtudlo ng mga tawhana nga dili mao gikan sa mga apostol, kanang maong gitawag og mga tawhana di natuuhan kung ipatunglo na. Ipatunglo na. So ang faith nga nadawat sa mga Katoliko, pinaagi sa pagwali, pinaagi sa pagtudlo. O, tanawa, sa nahitabo sa first century Christians. Kung sa nahitabo, ang mga apostol, ako lang tawag ini nga basihan ka ng succession gikan kang Saint John. O, Saint John, gitudluan niya Saint Ignatius, Saint Polycarp of Smyrna. O, Saint Polycarp of Smyrna, gitudluan si Saint Irenaeus, Bishop of Lyons. Hangtod gani abot kang Tertullian, kang tawag aning Origen. Hangtod gani abot sa 4th century, na gitawag og nahimong official nahimong libre ang gitawag og Kristyanismo sa tibuok Romanong Imperyo. Ang ilang pagtuo, ilang nadawat by way of preaching and teaching, not by way of reading. Kay kana nga panahon, wa may bit-bit nga Biblia ang mga Kristiyano at that time. So dili na mo saler, kanang moingon sila nga by way of reading, dapat mabasa. No! Kay dili na mo ay practice sa mga Kristiyano for the first 300 years. Anak mga sir ug mga ma'am. Di ba? Kay sumala pa San Pablo, Romans chapter 10 verse 14 to 15, unsa man ang pagdawat sa pagtuong walay magwali? Unsaon man pagwali kung walay pinadala? So buti pasabot na ay mga responsabling mga tao nga gipadala aron magtudlo. Wala kana nga mga pinadala gikan mismo sa mga apostol. Ang iyang way bugtong ang kutay, magikan gid mismo sa mga apostol. Mao na gidawat sa mga Katoliko. Muna sa dihang ni abot ang mga Kristiyano sa Pilipinas, for example, sa panahon ni Fernando de Magallanes, si Padre Pedro Valderrama, pag abot ni Padre Pedro Valderrama, wala nang ipabasa niya ang Biblia ang mga tao. O sa ilang himo, ilahang gikatikais, ilahang gitagaan o catechism. Pagkahuman na ilang gituluan og nadawat sila, nadawat nila ang gitawag og pagtuo. Gibautismuhan sila. Diba? Kunya kanya nga panahon nga miabot ang Kristyanismo sa Pilipinas, dili pa nga nakadagan ang Biblia kay kana nga panahon isa lang ka printing press at the time ang existido. O kana nga printing press mautong kang Johannes Gutenberg diya sa Germany. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So dili kanang but-but man gud nang mingon silang nadawat ang pagtuo by way of kanang reading no. Dili na mao eh. Kay ang pagtuo na dawat pinaagi sa pagtudlo. Muna ang mga Katoliko mo na nadawat nila pinaagi sa pagtudlo, tudluan sa mga pari, tudluan sa mga misyonero nga mao ning pagtuo na to. Mabato atong i-profess ang atong pagtuo. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His Son, our Lord. Muna, wag gingon nga atong basahon ang atong pagtuo. No. Ang gingon ato ang ipadayag ang atong pagtuo. Kana nga pagtuo receive. Gidawat wala giimbento sa mga pastoy o mga founder sa mga sekta. Kaya mo pa ni Kristo, tudloin sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. So ang gihimo lang sa mga disipulos, ang gihimo lang sa mga nisulod, mihimo silang formula para mas daling masabtan ang pagtuong gitudlo nga nadawat from the time of the apostles.
Muna na mga sir. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.